Nakasuroy na mo diri tanan. Ani located sa kilid sa Fort San Pedro. So mao kani ang Malacañang sa Cebu, nag-ingon na building pero ila na karong gi-convert last July 2023 as National Museum of the Philippines. So mao ni duol sa Fort San Pedro. Aduana building kay na-establish niya sa 1910 pa. So karon gibag-o nilang pintal unya gi-showcase diri ang Cebuano spirit and heritage. So naa diri ang mga culture, treasures and maritime traditions na mga karaan diri gi-expose ang mga karaang items. So sa mga wa pa nakasuroy, anhian ninyo kay karon sayo pa ko sa buntag naabot diri, sirado pa man sa sunod na video. So subscribe for more Sugbo Laat.